RMN Drama, mudalit kanino ng laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oh, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3. 3! Ah! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patit! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayagi na! Kinsa mo? Niyami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa iyong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sao mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Ang ako mas... Niya pa! Nasamod ang akong kahinam. Nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na, pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa atong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurdatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Oh. Nagsugod naghartag og labad sa o kana si Athena, Daddy. Murag, nakikompetensya sa akong karate gym. Don Timoteo. Nan, kinahanglan bang tudluan mo og unsay buhaton? Don Tiburcio. Utok! Gamita ang iyong utok. Kinsa kadtong tunok sa daan. Kuha! Ibta! Papasas kalibutan! Don Tiburcio. Kinahanglan pa ba nga tudluan mo? Daddy. Simple nga butang, dili mo makasulbad. Unsa bagi atraso ninyo anang Athena? Ingon na ni Dad. Nagtudlo day nagkarate si Athena sa likod sa lambahe. Doon na siya karate gym dito, Dad. Klaro na. Nakadungog na ko, anak. Klaro na, Dior. Karon, unsay problema og nagtudlo siya karate. Nagkikompetensya na ako, Dior. Pero mas maayo ng dunay kompetensya, di ba? Murag, nihinay-hinay og balhin ang akong mga estudyante. Ganto niyan, Dior. Kung mao ka na nagpasabot,
nga banga, tadyaw ka, Yulo. Don Tiburcio. Gitawag ka pa kung headmaster, pero tadyaw o banga kaday mo tudlo. Dili bantingali nyor. Pues, kung maayo kang mutudlo, dili mo biya nimo ang imong mga estudyante. Nyor. Kasimpul anang butanga. Masuya pa kamo. Palingkamot o imo chulo. Pero, Dad... Gamay negosyo inyo pang initan. Oh, nilaban kang Atina, Daddy? Wa kumulaban. Pero, simpul ra kayo ka ng butanga. Pero, Dad, tumboy na. Usa na sinungdan nga di mo apel si Margie sa akong beauty contest. Tungod niya, Dad. Kung mao ka na, nagpasabot nga bati kag naong, Federico. Unsa? Malupig ka ng tumboy. Daddy, Oh, OMG. ginsulto ko ni mo na bahina, ha, Daddy? Maayo ng himuon ang pag-insulto aron maning kamot ka. Oh, Nga sa ato pa, ibog ka tong Maiji. ibog kayo. Wala! Nagmika ka lang? Huwag kay gibuhat? Dili ka anak ni Tiburcio. Daddy Tiburcio. Sultihan ko ikaw, Federico. Sa tanang babay nga akong magustuhan, wa pa'y nahitabo nga wa nako naangkon. Silang tanan, akong natilawan. Daddy. Kung mapakyas ka babae, ayaw na lang pagtawag nako og daddy. Daddy. O kanang duha, nga nahuboy ang mga naong, nganong nagtamparusay man kana sila. Ako nang patakaran, Nyor. Basta mapagyas sa akong sugo. Sila mo'y mag-unay og tamparos. Og moingon, inutil ka. Unya, tamparos. Unique. Unique ka disiplina. O kung sa sunod, kamong duha, mapakyas mo, mausap mo niya na akong imando. Pag tinamparusay kamong duha, si Federico! Oh, Daddy. Kuha na. Nakalakaw na silang duha. Si Senyor Tiburcio o Jorito Federico. Ginsulto ko ni Don Tiburcio. Ginsulti ni Don Tiburcio ang akong pagkamaster sa martial arts. Kay kung mupiya ang akong estudyante, nagpasabot, yatadyaw ko, bangay ko. Dili ko makadawat na, Don Tiburcio. Dili. Uy, ang tulo ka babay. Sila kini si Emma, Chona, ug Tunya. Ang niadto sa gym ni Atina. Karon mong mga bayhana mo. Maayo kay nagpakita mo. Ipakuha ta mo. Pero nagdumili mo. Hangtod nga, nakakita og inkwentro ang akong mga tao. Niadtong Atina. Ilaman ming gipang dapatan. Mangutan ako. Nganong nangadto mo dito sa gym ni Atina? Mundang na mi
Dari Master Julo. Unsa? Muundang mo o bubalhin mo dito sa kagatina nga gym. Gibalibaran mi dito. Unya, nganong muundang man ka mo? Kuan, uwa na mi ganahi. Muundang na mi. Ah, shit! Muundang ka mo! Bayri ko sa inyong balance! May bayronon mo! Nga mga balik doon ka buwan! Bayad mo, let's say! Oh, Emma, may balik man lagi mo. Pahibaw lang mi Maji nga kanang niundang mi dito sa Kang Julo nga karate gym. Unsa? May undang mo? Niundang na mi. Suko ka ito siya pero o siya mahimo eh. Onya, giingnan ninyo nga moarin mo diri sa gym ni Athena? Ewa pod. Amo lang gignan nga muundang na mi. Mao ba, Maiji? Mao na ilang gisulti na ako. Sige lang. Kung gusto magid sila din nato, di lang una karon. Palabyon ta ang pila ka buwan para di halata ba? Ah, sige. Ikaw ang mag-iko. Labing maayo nga mao ka na imong desisyon. Kay kung gidawat pa nimo, siguro ko nga kasuyaan kagyod. Oo, Nay. Daw! Daw! Tama! Oh, Nay Blackie. Day, Athena! Day! Sa man laki. Nga naman ka, Noy. Mga! Ha? Di kan ko nga namasahiro ba? Dito si Skina ba? Onya? Nagyan ako! Bata! Bata! Di ko lato sa man! Amang rabang bata! Unsa? Oy. Mura tao kiro ang bata! Gigtag ka din na! Giguyod! Uy, santisima. Diha sa kanay. Oh, tuan na lagi, Blackie, hanggaw ka man yun. Uy, nga no bang si Athena may gisumbongan ni mo? Nga nung wa man ka mo adtos barangay, aron isumbong ang maong hitabo. Unsay pagtuon ni mong Athena, tanod? Daw, Matilde! Karoon ka? No. Igo na naman, Noy. Ha? Kisama ka? Ha? Ayaw ko pa hilabot, ha? Wa kay labot. Bata, Noy. Imong gipasakitag maayo. Oo. Di mo na husto, Noy. Ah. Imo man ang anak. Hindi ako anak. Ha? Anak ni hilaing laki sa kusawa. Sana, Noy. Ayaw ingnaan na ang bata. Wa magbuhot na ako. Bisag patso pa rin ako muna. Sa mali ay... Sobra ka na. Iba magpagigunita naman kung kamot. Gusto niya ka na ako bunalon. Ang biling na tigo. Ha! Karon ni anak ko imong latigo. Itel tiguhon ako. Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot
Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurda Tayad, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.